malipayong gisaulog sa mga fans ni Unbreak My Heart star Gabby Garcia ang ika-9th anniversary sa iyang official fans club nga Gabified. Sa Instagram post niya, nagatapok sila og dito nagipahigayon ang signing sa autographs. Karong Agosto na ang giatangang drama sa GMA Afternoon Prime nga The Missing Husband. Sa labing unang higayon, makatrabaho silang starstruck alumni Rocco Nacino o Yasmien Kurdi ni ining proyekto. Gawas kanila, mas buhion ang storya kay makauban nila si Jack Roberto. Finally, aduna na forever si kapuso actress Bea Alonzo. Na-surprise si Bea human mi propose kaniya si Dominic Roque ug nadawat ni Dominic ang tamis nga yes. Andam na mag-Let's Vault In ang lead star, cast ug crew sa Voltes 5 Legacy paingon sa California, USA. Mutambong sila sa San Diego Comic-Con 2023. Ang Voltes 5 Legacy ang first ever Philippine TV program nga kabahin sa CDCC team.